Kaya ra? Oo nga, basta. Tugaya sa kong kauban ni asa naman ito ni Adto eh. Mingaw kay des terminal ba? O dyan ay biliban ako si mga pre ba? Kay grabe ka ng skwala ba? Ay, simple ra gud pre, nakakwarta. Day, nalagot ko na mga turno diha kay mga perting nga adarita ba? Wag gid tay mahimo day kay ngano na masahiro man na sila. Watay ko na nimo sakay gid ta na nila. Tara. Uy pre, na mga walo po. Asa man? Ay, kani. Pre, ako'y una nakatorno pre ha. Walo kayo eh. Grabe po ka pre. Ang maayo ani pre, duha man sila. Tagsa ta. Pre, di na pwede pre kay siting nasa kwan duha. Kung nay duha mo abot, imuha na. Kinsay nakatorno? Ah, siya. Ma'am, pasin na ta ma'am. Naman kay mularga ta kay walo kay mga pasahero ni. Ito man. Una lang ko pre. Sige, ako sunod ah. Walo kay mga pasahero eh. Unsa man ka? Pag hinay-hinay podo pa ka katarog sakay. Ay, sorry kay ma'am kay na pass forward ra. Nyawa, uy, may pasahero. Yayang sini, uy, nakaduha. Sa mga mao na hubog-hubog manggod kagod pagtarong lagud og baklay be kay manguli na ta hubog-hubog manggod kagod. Uy, ya. Pasahero na, ma'am. Ah, sir, namasahiro ka sir. Ihatod maybe hubog kay akong bana ba? Ay, bana ni mo na mahubuga na, uy. Isa ra may maigo ani akong motor, ma'am. Sir, pasakya lang maybe. Tangki lang siya ba niya ako ikod. Magsilbi ka na diri, ma'am, basig mahagbong na. Hubog manggod isa pa. Kaya lagi na boss, problema kay ni ba basig makatulog pa ni sa dalan. Boss, ato ka niya? Ay, oh, mato ko. Ako sa ning hatod may dalang natay pang chip in dito. Boss, masakay na mi boss. Ali na babe. Diha siya sa tangki ha. Ako diri sa likod. Kaya ra? Nani? Sige na boss, ba muulan na ni karon oh. Ay, sige. Diri siya sa tangke. Dong kabangi kog pasakay diri be. Isa. Ano nga basta? Okay na siya diha boss. Na diha, ma'am? Ma'am, imong bana niga ko sa kwagilok kayo bungot.